Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, gikinahanglan ng atong hingalan sa tanan atong mga salang nabuhat ning adlaw, agi kini sunod sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Alang kanimo dili magtotoo ang imong giatubang, dili ang 1 Juan 1:9, dili ang pagsugid kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Karon magandamtap sa atong kaugalingon pinagi sa pag-ampo sa hilom. Amahan, among langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong paglugway sa among kinabuhi hangtod ni gayuna. Kini timaylan nga ikaw anapay plano sa matag usa sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos, ikaw nagmatinumanon gayud sa imong mga saad. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga followers sa atong ministry, ug atong mga igsuon diha ni Kristo. So, giabi-abi kamong tanan sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Nining adlaw, doon na sa telain nga pagtulunan nga atong duputan. Kini giuluhan og how to unleash divine truths. Kung natong binisayon kini, unsaon nato sa pagbuhi. Atong itugot buhi sa ang mga kamatuoran nga Dios nun. How to unleash divine truths. Una sa tanan, kini nga mga butang atong paghisgutan nga may kalabutan sa atong uluhan. Ato karong tunan ang mga sumbanan o mga tulumanon sa Kristohanong paagis pagkinabuhi nga magagiya o magaagak kanatong mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo ngadto sa atong tumong, ingon man tumong sa tanang mga magtutuo nga mao ang espirituhanong paghahamtong. Now, alang kanimo igsuon nga magtutuo, angay nimong hinumduman nga niadtong higayon nga imong gituuhan sa Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas, ikaw gibalhin diha-diha gikan sa imong pagkapatay espiritual ngadto sa pagkabuhi espiritual. Now, kadto lihok nga gihimo sa Dios Espiritu Santo. Sa laktod nga pagkasulti, ikaw na tao pag-usab. Juan 3:3 ug 7.
Now, sa atong pagtuon sa mga sinugdanang mga pagtulunan sa pulong sa Dios, atong nakatunan ang timos ug lintunganay nga kahulugan sa Kristohanong paagis pagkinabuhi nga mao kini. Ang Kristohanong paagis pagkinabuhi usa kini ka dili kasagarang paagis pagkinabuhi nga sa ingon niya na kini nang ginahanglan ug dili usab kasagarang pagsunod ug pagtuman niini. Sa English pang pagkasulti, the Christian way of life is a supernatural way of execution. Supernatural way of life. O tungod kay dili man kasagaran nga matang sa panginabuhi, kini nang ginahanglan usab ug dili pod kasagaran nga paagi sa pagtuman. Busa, aniya karon ang mga sumbanan o mga talamdan ingnon ta nga atong pagbatbaton ug tukion ug mao kining mosunod. Unang talamdan nining paagi sa Kristohanong pagkinabuhi, kinahanglan nga mapun-an ka sa Espiritu Santo aron ka makatuman sa pagbuhat sa gimando sa Dios sa iyang plano sa imong kinabuhi. Unang bahin ni mo kini, wa ka biyai nga nag-inusara sa imong pag-atubang sa kalibutan. Ang Dios nagasangkap kanimo sa iyang Dios nung gahom aron mo imutabang kanimo sa imong adlaw-adlaw pagkinabuhi. Kanang gahuma nagagikan pinagis pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. Tuohi sa Ginoong Hesukristo mismo kinsa nagasulti sa pag-ingon og mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niya og laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang Espiritu sa kamatuoran. Juan 14:16 o 17. Ang imong magtatabang mao ang Dios Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran, ug siya ihatag lamang ngadto sa mga sakop sa panimalay sa Dios. Walay dili magtotoo ang makaangkon nining gahom sa Espiritu Santo. Matud pa sa Juan 14:7, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Tiyaw mo unsa kadako kadang saara gikan sa Dios. Ana kaniya ng Dios nung gahom sa Dios Espiritu Santo. Kinsa mo puyo diha sa sud nimo sa higayon nga ikaw maluwas. Naumatod pas mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 8, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom sa diha kamo maluwas. Juan 15:26, muanhi ang magtatabang nga mao ang Espiritu, nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya may tungod kanako. Ang Dios Espiritu Santo mao ang gahom nga nakapahimo kanimo sa pagsabot sa hunahuna ni Kristo. Diha sa Episo 1:13, si Pablo misulat bahin sa Espiritu Santo sa iyang pag-ingon ug mao usab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na.
Sa dihang ikaw naluwas, mipuyo ang Espiritu Santo diha-diha kanimo, isip kaligunan nga ikaw gipanag-iya na niya. Gitimrihan ka, hangtod ka na sa kahangturan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, kinsa nagapuyo na diya sa sud nimo, o kinsa dili nagyud mo biya kanimo. Ang 1 Corinto 6:19 tin-aw nga nagasulti sa pangingonog. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo man sa Espiritu Santo kinsa ana diya sa sulod ninyo o kinsa naangkon ninyo gikan sa Dios? Ang Dios nga Espiritu Santo ana nagapuyo diya sa sulod ninyo sa pagkaagi nga himuon niya kanang templo alang sa magapuyo nga Dios nga Amahan ug Dios nga Anak. Sanglit ang matang usa ka magtutuo permanente naman siyang pagapuy-an sa Dios nga Amahan, sa Dios nga Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Sa laing bahin, yan ra ang proseso o paagi sa pagkapuno sa Espiritu Santo. Bisag tuod ug ang Espiritu Santo nagapuyo na siya diha kanimo hangtod sa kahangturan. Ang Espiritu Santo mupuno lamang siya kanimo kung wala kumpisal o wala hinganling sala diha sa imong kinabuhi. Sa diha mubuhat kag sala, ang kinaiyang makasasala, inay ang Espiritu Santo, mo'y mudumala. Mo'y mo kontrol sa imong kalag. Ug wa kay mahimo nga pakigambitay o fellowship sa Dios o sa pagkat-on og doktrina sa Biblia, bisag unsaon pa nimo paningkamot. Ang Dios Espiritu Santo, kinahanglang siya ang mudumala o mupuno sa imong kalag kung buot kang moalagad sa Dios. Mabuhat lang kana niya kung imong hinganlan ang imong mga sala ngadto sa Dios nga Amahan, sa gitawag tag rebound, ug dili mo taguan ang bisag unsang sala. Unsa gisulti sa 1 Juan 1:9? Kung isugid o hinganlan ta ang atong nga sala, siya ang Dios kasaligan o makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kasalanan. Ikulit kining maong bersikulo diya sa imong kasing-kasing. Tungod kay kung wa ka niya ng buhat sa kapasayloan, sigurado gyud kang pilde o usa ka pakyas sa mata sa Dios. You will be a sure failure in God's eyes. Kung sa dihang makaamgo ka nga nakasala, di ay ikaw, higanli dayon diha kanang sala ngadto sa Dios. Rebound dayon. Uban sa imong pag-angkon nga nahibaw kag nakasala ka. Isugid ka ng sala sa hilom in the privacy of your royal priesthood, sa hilom diha sa imong pagkapari nga harianon. Kaya bigod nimo, basig nakalimot ka niini, sa higayon sa imong pagkaluwas, nahimo kang imong kaugalingong pagkapari. You became your own priest. Ug mo hinungdan nga mahimo na nimo sa pagduol ngadto sa trono sa grasya sa Dios, pinaagi sa pagampo. Wa ka na magkinahanglag usa ka pari nga mga liya to intercede ngadto sa Dios alang kanimo. Ikaw na ang imong kaugalingong pari uban sa imong kaugalingong harianong pagkasaserdote o pagkapari. Unsa to'y tawag nato sa atong paghingan sa atong mga sala ngadto sa Dios? Rebound. Okay? Si David, sa iyang pagbuhat niini, nagasultis pag-ingon og unya gisugid ko kanimo o Ginoo ang akong mga sala
o wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kini kanimo o gipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Na nga sa Salmo 32:5. Human gyud sa imong pagribahon, balik kadayon ngadto sa imong pakigambitay sa Dios. Diha gyud in that very moment. Sa makausap pa, ang Espiritu Santo mo puno gilayon sa imong kalag, busa makahimo na pug ka sa pag-angkon o pakigambitay sa Dios, fellowship with God, o sa pagpadayon, sa pagtuon, o sa pagsabot sa pulong sa Dios. Paminaw ra gud igsoon nga magtotoo. Ang rebound mo'y imong labing mainungdanong tulumanon ingon nga Kristohanon. Ayaw og ayaw gyud ibaliwa ang pagbuhat sa pagsugid sa imong mga sala. Ayaw tuguti nga magpabilin diha kanimo kanang maong mga sala diha sa imong kinabuhi. Isugid gyud dayon ang matang sala nimo ngadto sa Dios. Sa dihang makamatikod ka ang kadtong imong nabuhat o gihunahuna o nabungat sa imong baba, sala. Hinganli gyud dayon kana. Sa dihang naluwas ka, luwas na gyud ka sa kanunay. Now, sa laing bahin, angay tang matngunan nga naay away, gubat, o kumbati diya sa sulod sa matang magtotoo. Okay? Kaya bigod nimo, mag-aaway, magabugno ang kinaiyang makasasala o ang Espiritu Santo ngari sa atong sulod tungod kay mag-ilog kini sila kung kinsay makadungala, makakontrol sa atong kalag. O busa, mo kontrol o mudumala na unya kini sa atong panghuna-huna o sa atong panlihok o pagbuhat. Naon sa gisulti sa Galacia 5:17. Nagkanayon kini. Kaya ang mga tinguha sa lawas ng kaibog, supak sa mga tinguha sa Espiritu. O ang mga tinguha sa Espiritu, supak sa lawas ng kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili ka mo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Now, ang matag usa ka magtotoo, mao'y sentro sa nagapadayong away, tali sa Espiritu Santo o sa kiniyang makasasala, ang unod. Kung imong gipunting ang imong pagtagad samtang nagpaminaw ka sa atong paghisgot ng bahina, imong nasabtan ang tinguha sa Espiritu Santo alang sa imong kinabuhi. Nga imong katunan ang pagtulunan sa balaang kasulatan o imong gamiton kini diha sa imong kinabuhi. Apan ang kinahiyang makasasala, moingon nimo kalimti ka ng Bible. Laay ng buhata. May pag magtanaw kag TV o muadto ka was mall. Human tingali sa labihang kapuyan imong trabaho sa imong gitrabahuan. Ang imong kinahiyang makasasala tingali mo tintal nimo sa pag-ingon. Unsa ka mag-relax lang una ka karong gabi una. Uy, balik mo sipyat lang kag usang gabi sa inyong Bible study. Kaya gikapoy ko ka. Besides, di pod ka gayod maka-concentrate sa inyong Bible study. O tingali, ang imong kinayang makasasala mo, sugyot nimo, di na kakinahanglan mo simba karong gabi una, kay imo lang nadungog ilang sermon karon. Siguro kung nakakita ka nagdaghang mga reruns TV, di ba? Kung mutanaw kang mga ingon ni ining mga programa sa TV, di magyug ka magduka. No. Kung maminaw ka sa hustong pagtudlo sa pulong sa Dios, ayaw ka tuog mentally. Ayaw. Ayaw po taon insultuha ang Dios, pinagi sa imo pagduka-duka o pagparok-parok samtang nagatudlo ang pastor magtutudlo sa pulong sa Dios.
Timan ning ang Dios mismo ang nakigsulti ra ba kanimo. Pamati, patalinghog, dungga ug katuni. Ato ni padayon ugma. Dinita muhunong sa pagkakaroon niining adlaw ug ayog sipyat sa pagsunod niini ugma. Samtang atong ipadayon kining atong paghisgot bahin ining atong tunanan. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya, nga among ipahimuslan. Ubani kami sa among pagpadayon sa gamit sa imong nga pulong ngadto sa eksperyensya namos kinabuhi. Salamat ni ining imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Salamat ni among Bible study pinaagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.